palagi? Bantog na nawala ako sina itong sexy. Kay naa din mo, hukasan ni! Hukasan ni! Animal ka! Dili pa nimo, ha? Imo pa ni suotan! Animal ka! Huh! Garagbi! Bisan unsa pa gid ay ka istrikta sa asawa. Pero dili gid na magsilbi sa bana. Imagine na ang asawa perting isuga pero giikyasan ko ra. Pero ang problema ang pag-uli ani sa ato ah. Pero bahala na. Ang importante makatilaw taog tinuod nga lalaki. Oh shit! Siksihan na gid na ako, oy. Love? Uy! Asa naman yung tawhana? Gibiyaan jud ko diri ba? Karon lang ka sa ako ah. Grabe naman ka na pagduda. Bayot man siguro yung tawhana. Karon ka. Oh shit! Siksihan na gid na ako, oy. Outfit check ta be. Ah, shit! Pagkaigwara gyud, oy. Selfie hag 0.5, eh. Daan ko palagi? Bayot jud? Hoy! Panulay! Nasakpan ko! Ay, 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 mudagan ka? Ay! Nanagit sa diri paingon! Dili! Mag-ilis ko! Lalaki ko! Lalaki ko! Ay! Ay! Oh! Ay! Hoy! Unsa to ako nakita? Unsay nakita ba, oy? Ayaw ko gon ko ana ha? Nakita ko sa duwa ko kamata. Unsa may nakita in town, oy? Eh, palimod-limod pa jud ka. Hukasan na mo sinina. Naunsa naman in town ka, oy? Respetuha pud ang tawo. Naata diri sa karsada, oh. Hukasa dayon na! O lagi hulat sa god. Dali ana, dali ana yon. Oh, di ara oh. Daan ko palagi? Bantog na nawala ako sina itong sexy. Kay naa din mo, hukasan ni! Hukasan ni! Animal ka! Dili pa nimo ha? Imo pa ni suotan! Animal ka! Ay!